Ang ikalima, Onese. Ang ikaunom, Cornalina. Ang ikapito, Crisolito. Ang ikawalo, Berilo. Ang ikasiyam, Tupasio. Ang ikanapulo, Crisopraso. Ang ikanapulo og usa, Jacinto. Ang ikanapulo og duha, Amatista. Ang napulog duha kaganghaan, pulos perlas. Ang mataganghaan hinimo gikan sa usa ka perlas. Ang dalan sa maong syudad, lunsayng bulawan ug tin-aw sama sa kristal. Wala ako'y nakitang templo didto sa syudad, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nateng karnero mauman ang templo. Didto wala na kinahanglan ang kahayag sa adlaw ug sa bulan, kay nagdanag man niini ang himaya sa Dios, ug ang nating karnero maoy suga didto. Ug maglakaw ang katawhan sa kalibutan diha sa kahayag niini, ug dad-on sa mga hari sa kalibutan ang ilang mga bahandi ngadto sa maong syudad. Binuksan sa tibok adlaw ang mga ganghaan niini, ug dili kinisirhan kay didto wala na may gabii. Dad-on ngadto sa syudad ang kabantog ug ang bahandi sa kanasuran, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulawng buhat o nagbakak. Ang pasudlon sa syudad maulamang ang mga tao nga ang ngalan nahisulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero.